ya balayan, nay. Apo. Nagrigat din na yan. Tawa ni tama. Ni, adada ka na ito, ni. Bapang ko mong alay. Apo. Medyo narigat ka naman. Nagrigat din niya balayan. Nay, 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 nay. Nay, nay. Kung bibitaw ng mahinahon ako ba'y lulubayan. Naimbag nga oras tayo amin kakapsat. Adto kami kini abalayan nga kwa. Umay kami man mangalay ti si dami nga dati awagan mi dito depar na ti Cagayan Valley ti kiss and say goodbye ka na. So nga kantayo agala ta kitain nyo no nya makungko na ti kwa. Ay ti Cagayano nga kwa. Kiss and say goodbye. Nay. Apo. Delikadong samot ato abalayan ta. Nagrigat kasi mga alas isita uno na yan. Ako. Kasto nga talaga ti ko. Kasta nga talaga ti ko abalayan. Apo. Kinagagat dagiti Cagayanos nga kwa. Apo, dagtatan. Dagti abalayan. Agala ti masidsidana. May isa ko na. Basta na kwa ka lang. Nagagat ka lang nga mapan agarimot mo tita kung purmid nga masida. Gamay tala unay kiss in say goodbye ti kwa. Baka mag-goodbye na mo dito abalayan na eh. Wala na abalayan ket Nagalis ka. nagalis dayta ka. Daytoy ti sangka nga kwa pagalala ami ti kwa kiss in say goodbye. Dagito agkakapot da ka dagito ni. Dagito anusan lang amin ta talagang karamuy-ramuyan ni. Unod danos damot lamot nga unada. Yay. Tumangkitan niya balayang nga ron. Apo abalayan. Kasla dati agong unoy iti balasang na tao. Nay. Apo. Ano ba tati? Mag-goodbye nagsabi ito yan. Gusto. Narigat. Apo. Tibiyag may dito kwa. Aw-away. Wala titi nga masidsida. Nay. Dagtoy ta. Hinto na makita yaw. Amuyon taon. Nay. Urilat tao ka rin. Kung kurumasak nga talaga. Kasalatag kurumas ati. Ang guha mo. Tuma. Ay, apo, aduda dito. Yan balayan, nay. Apo. Nagrigat din na yan. Tawa ni tama. Hey, adada ka na ito, nay. Bapang ko mong alay. Apo. Medyo narigat ka naman. Nagrigat din niya balayan. Nay, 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 nay. Nay, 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 nay. Apo. Nay, apo. Apo. Apa yung kanar? Apa yang nyak na maun? Apo. Nagrigat din. Isaus. Pasti ka balayan ko kwa. Nagalis ko na kami tatay. So nga, madamo pag madyan na niya. Galis sa balayan. Kung dumay, bagang mamaya tatay ko. Naimas kung nada tinagalis mo. Maday. Patayin na mo tatoy na pala. Ay, dadya ni abalayan nun day. Talaga nga, wagwagan na dito pagalan na. Apo, ano sila nga balayan na... Dandanitay ka tapungak kuman ah. Apo, pasuro ko ano. Nay, ay titi sigurado nga kwa magayap nay. Hanlang nga kiss and say goodbye na yan. Nay, nagsiglat mo taon. Ko, ipakita mi no kasano iti proseso iti panangluto kinda ito nga sidang kakabsat. Nay, umuna ti amin ka kadal ti kinato pariyok at tatayo aron nga kastaw. Ano amuyon tumulang no kasano. Dagito iti Ricardo na dati masida nay. Ngay nalalamay ati ke ako tay taw atay tanglad nga kunada. Ate mo salamagay di kita kay kayatan di kita agpadugos aginaw.
Paso na. Dito ke ang kung ibagan ta mo. Makapa TV ka no dito balayan. Aman. Makapa TV. Dagiti mo dagiti paborito ti kakadwa tayong taga-Kalinga, sili. Laya. Itaw. Sigurado dati mo dati ko na pinso dito dati makunkunang kiss and say goodbye. Dito depar na ti Cagayan Valley. Tata kasto iti proseso na kakabsat. Kantayo ti mantega dati kuan. Dati pariyugay kaya medyo igisatay basi. Ano na imas mutlaan. Urayin tayong agburot. Paano maluto tayo kuha na. Ito'y lasuna, laya, ikan tibawang ta madi. Oh. Urayin tayo nga medyo gumisik. Tapno na ang angot mo pala. Kadol tayo dati siling labuyo dito kakapsat. Ano may mayat mo pala yung tigo na. Pala appetizer. Kalamiis na, siyempre, agpabara ka. Pirok tayo nga kastoy. Ano labanglo. Basta ilat na ti ibibiyag mi dito yung kwa. Away ta. Hindi na di mabaling nga si Daun. Basta kayat mo. Agbiag ka. Ang kamunay nga napili ti si Daun dito yung kakabsat. Urayin tayo nga kwa. Urayin tayo nga medyo ngumisip basik. Maluto na ito yung kwa na. Bawang na sa atin ito ipisok na ito yung kwa. Ay laya na. Nalakalaan ti proseso ti luto ti kiss and say goodbye. Ang nakaslaka digit ay masidsid nga ado. Da kami mot nairuam kami mot dito awaway barbara yung digiti arimot-mot lang itaglawlaw iti pagtangan mi. Kakabsat iti sidsita mi. Tata dato ikadol tayo. Uray, si bibiyag na rin ito, ikadol tayo lapang kakabsat. Kabali na eh. Ito ito proseso mga taon. Medyo konti basi nga kasi paano magsap basi na takwa na. Apo. Tagriga, tiga sa saad mi dito, yung baryo. Dagiti pala ang ti natawtawid mi kadagiti nagkakaunami nga nililong kada nililang mi nga masidsida sa idik awang pala ang kadagiti naiimas nga luto kung dagiti imot dagiting sursuro dagiti dadakkel mi di tata kaya nimot ang ay patawid kadagiti anak mi tapno iti kasta saan da nga may kawkawan no abdada iti karigatan kakabsat inya magunang balayan nay kasano mabalin natin ngay kandi daruman niya Kasla may muti na balayan. Ikamaon. kantanta ka Makita dan no kasano ti laban na ti kiss and say goodbye nga kunadan. ito kastoy kantay ba ti darum na kakabsat ita sa tayo ikabil mo dati kwa alsem na gitu ti alsem tata nga kwa original awanti kwa na dito awanti chemicals na kakabsat kastoy iti nagkakaunang yal alsem na iti masidsida iti nung una na tagat dito ni no inrikadong kumakastaw no makakakadang ka Irwam. Balin.
Kalangakang. Kalang ako. Kasambit pala yan. Sila kasambit ni para kaya ni Bakay. Ako, sana ulang araw na pala yan. Ita, balinsa na pala yan. Adawon-tan, takwa. Mangantan. Ramanan tayo dati makunko ng kiss and say goodbye iti Cagayan Balay kakabsat. Amo yun o apay nga kastoy ti panangawag mi dahito yung masida. Tada iti nga masida kakabsat ledeg ti original nga nagan na dahito. Ngum kaputa kastoy iti pamayan nog sida ka sinay. Bisungem. Tamon ti balang kasjay ti kaya nangasaw nga kiss and say goodbye. Goodbye. Naimas. Ayos sa balayan ah. Talagang kaya mo talaga ati kwa. Bumisong kan mga ibelang. Sige, masan? Bagay tipid. Kayo. Wala naman ninyo. Nya. Tosanaw. Nya raman na. Naimas ha. Naimas. Bisungum kami baru kamu nga isitin na taubo na. Hangaron mo isitin na taubo na. Bisungum. Awan di kita ubing kan tadi kata pelang ako. Surusuruan ka kabsat. Nantambay amo pa amo bumisaw. Isu dahil iti pagsuruan ti bumisaw. Into no nalaing ka nga bumisong ti kasto inalaing kanto mo nga bumisong ti balasa ka. Nya, mamati ka. Kasya. Ay nga, din apaw. Tatamad ka na naman. Tapi aginaw ka, tamo sa labagay. Manso. Dito tayo nabita-bita bing. Ano na? Naimas. Baling mo dahi tam. Daw-dawaton to yung motibiyang kabsat nga i-subscribe siya ma. Likes, comments, kan i-follow yun. Notikas taga. Masubaybayan yung aming videos ko. Salamat. Bye-bye.